Si Propeta Jeremias sa unang pagbasa, nakaingon nga, may pagwa na lang ko pakatawha sa akong mama sa kalibutan. Kay porting paita sa akong kahimtang. Ang mga tao misalikway nako, bisag wa ko'y gihimong dautan, gidumtan ko sa tanan, buot ko nilang patyon, nganong gipakatao pa bangko. Nakasuway na mo anang panahon na nga makaingon mo nganong gipakatao pa mo. Paragod karon ang COVID wa na mahuman, siging sige yung daghan COVID, sige tag-ana. Sa kapuslanan ani may pagwa na lang tamatao nga patyon ra man gyapon tas COVID. Nanagaditay bugat nga problema makapangandoy gid ta nga or makapangutan na tanan o paman nga nabuhi paman ko. Urhain naman ang Ginoo. Mao ni siya mahitabo kung ang atong pagtuos Ginoo kanabang taphaw. Kung ang atong pag-ilas Ginoo mura bitaw siya og mabaw kayo. Naaragyod sa level sa atong kanang gitawag og ato bang gusto ba. Mao ba na kasagaran nato maingon dita, blessed kay ko ni Lord kay giayog yung kus akong sakit. Okay man na, blessing man na. Blessed kay ko ni Lord kay bisag 80 na akong edad, kusog lagi akong kumulakaw. Oh, okay. Blessed kayo ko ni Lord kay ang akong balay no nindot kayo. Nakapadako jud ko sa akong balay, akong mga anak nahimog yung professional. Mao ni atong gitan-aw nga blessing. Di okay kayo. Pero inigabot na sa panahon nga ang imong balay nalusno or nang liki tungod sa linog, makaingon pa ka nga blessed ka ni Lord. Nigabot na sa panahon nga ang katunga sa imong lawas na paralyzed na, di nakakalakaw, di nakakatabi. Moingon pa ka nga you are blessed ni Lord. Uy, tubag mo diyan. Dili na. Labi na gyud ang imong anak, sigilag kahagbong niya, nag-adik-adik pa gyud. Makaingon pa ka nga blessed ka ni Lord. Dili na. Punan pa sa imong bana nga siging sugal, siging inom, hurot ng kwarta, nangabit pa gyud. Makaingon ka nga blessed ka ni Lord. Dili. Mao na gibati ni Jeremias. Niya giingnan din siya sa Ginoo, kung mubalik lang ka nako, kung mubalik lang kag tuo nako, himuon ti ka nga akong banggiitang propeta. Himuon ti ka nga mura kag paril nga sa to tumbaga nga dili gyud malumpag sa tanang tao. Silang tanan muyukbo nimo. Unsa gipangayo sa Ginoo? Kung mubalik lang ka nako, kung mutuo lang ka nako sa tinuod-an na pagtuo. Mao na gipakita ni Marta sa atong ebanghelyo karon. Primero, ang iyatong human nga standard ingon siya, og dinhi pa lang gidunta ka Lord pagkasakit sa akong igsuon, di gidunta siya mamatay kung dinhi pa lang ka. Nakalimot si Marta nga ang Ginoo naa sa tanang lugar. Karon gamisa ta dinhi na Ginoo dinhi. Naa. Dito sa inyong balay, tuaron ditong Ginoo. Tuwa sa. Tuwa dito ron. Tuwa. Yang ano inyong montong gisiradan, pabantay lang tos Ginoo. Ang dating check up asa tong yawi, asang yawi, ibutang-butangan pag mga CCTV. Nagtuo gitagwa, wa man tan-aw Ginoo day dia. Butangan man nimog CCTV, ikunik pa sa cellphone, mao na inigsimba, magsigig monitor sa cellphone kay basin og duna niya nangawat sa balay. Wa ditong Ginoo diay tuwa. Tuwa. Niya karon ang imong bana wa man mo text nimo, wa man sad mo uli gabi tuwa kang Ginoo ron niya dito. O ayaw na lang pangita, ito amang Ginoo dito gud. Ayaw kalimot anaha nga God is everywhere. Bisan pas kinatumyan sa langit o kinahiladman sa yuta, tu ay Ginoo dito. Mao ginaton timanan. Si Marta nalimot ani kadiyot kung dinhi pa lang ka Ginoo, di gid ato mamatay akong igsuon. Agi ko na din Kristo gi
kana ganing gihatagan din niya og palambo sa pagtuo. Ni siya mabanhaw imong igsoon. Ni siya mituo man ko Lord nga mabanhaw siya inig katapusan sa panahon. Ingon des Kristo, ako maoy pagkabanhaw. Tuo ka ni. Ingon ni siya, oh Lord, sakto dito do, mituo ko nga ikaw mao ang Mesiyas, ang nianhi aron pagluwas namo. Banhaw des Lazaro, gipagawas dito sa lubnganan, walang gisumpay diri, pero ato ning basahog padayon ang ebanghelyo, giadto nilang lubnganan, 4 na kaadlaw gilubong sa Lazaro, gipabalik. Tas tilag mo ari ang Ginoo niya, pabangono ng tanang naasbaha, tanang-tanang nga naa sa Manila Memorial. Mutuo mo nga mahimo nas Ginoo. Opo. Nya gusto mo nga himuon na niya. Mabalik na to mga palahubog, kato mga buangon, na to gipanglubong dito, mabalik og saka sa inyong balay. Sugot mo. Tanawa, maglisod lagi tagdawat sa kabubutos Ginoo. Mo na yung Ginoo, balik nako, tuo nako. Mo na ingos Marta, sige Lord, di nako magunahuna sa akong standard, ikaw na gyud. Wa nay lain. Mauni ang kuwang karon sa kalibutan. Mauni ang kuwang natong tanan. Kana bang pagtuo ba nga gipuy-an sa mga santos o sa mga apostoles o gipuy-an ni Mama Mary bitaw nga kanang inigtuo nimo sa Ginoo mawangtang ang tanan nimong mga kabalaka, kanang tanan nimong kahadlok. Kay ang tinuod nga pagtuo mo tudlo nato nga God is in control. Siya'y nag-control sa tanan, kinagamyan o kinadak-an. Ingkaon niya, og siya'y ga-control. Nga no maning niabot maning pandemic, pangutan ang Ginoo. Ay kung pangutan ang. Basta tuo lang, He is in control. Pareho datong hapit na malunod ang bangka, kuyog siya mga apostoles. Tanawang Ginoo, unsa may iyang gi-control ato? Ang tubig o ang iyang emosyon? Unsa gi-control sa Ginoo? Katong hapit na malunod ang barko ba nga sagit-sagit na mga apostoles pertinang kulbaan kay malunod na sila. Unsa may gibuhat ni Hesus? Natug. Unsa may iyang gi-control? Ang dagat o ang iyang kaugalingon? Ang iyang emosyon. Nga iyang gitugyas Ginoo, natug ra siya. Suway na ninyo kanang masunog na inyong balay, tug lang. Ayaw, ayaw ana, kontrola imong ayaw kontrola ang kayo, kontrola ang imong kaugalingon. Bitay mi text na ko karon padir unsaon man nako akong bana nibalik na manistanan niyang bisyo. Nagpa-counseling na biya unta mi padre, nabuutan naman ni siya, pero karon pa man ako nasakpan ni balik naman siya padre, mura man ganing ni grabe na ang iyang sugal, ang iyang inom ug kanang iyang pamabay, ni grabe na kuno. Nya mga tiguang na ba sila ingon siya galisod naman hinung kog dawat padre, batasan niya sa una katong batan-on pa hangtod ni abot mi nga nag-marriage encounter mi, hangtod nga nabuutan na siya, karon padre ni balik man unsa may akong buhaton nga galisod naman kog dawat. Amo to akong gitiksan, ayaw kontrola ang imong bana, kontrolahin ang imong kaugalingon na dili ka mada sa discouragement o sa taguol o kahingawa. Higugmaa ang imong bana hangtod ka mamatay o kaha siya bakay maunag kamatay. Ayaw na lang pag-unahuna, namubiya siya siyang bisyo, di na siya mamabay, ay pasag din na lang na kay guwang-guwang naman sa na, patilawan na lang nas tanan gusto niyang tilawan. Kana bitang tao nga grabe na og sakit, ignom din as doktor, sige na lang, tagain na lang nas tanan niyang pangayoon. Kana sa bitang piniriso nga hapit na bitayon, tagaan mas tanan niyang pangayoon, gawas lang sa pagbiya sa presuhan. Ang pasabot ba, di ta maning kamot og kontrol sa atong palibot kay ang Ginoo'y mag-igo ana, siya mag-igo ana. Ang atong kontrolon, ang atong relasyon sa Ginoo, ang atong pagtuo sa Ginoo nga di unta muhupas, nga di unta malipat, dili unta ta mawagtang spasing nga motuo kita niya dinhi sa simbahan, inigsimba nato, tuo ta niya, inigawas nato simbahan, tuo gyapon ta niya. Haron inigbalik na sa ninyo dinhi, naa gihapon ang pagtuo niya, magsigi na siyang tubo. Niya mo na itong ipaambit sa uban.
Di na mo ron magyaw-yaw, iniguli ninyo sa inyo. Dili. Congratulations. Di na mo magkusmod yung naong, iguli sa inyo. Maayo, wa mong tingog. Di na mo maningil sa utang. Di na mo magsigpangigian ang inyong tanom. Wa mo klaro. Sige, manindog na tayo.